Karon guys, aso ko naman guys, kay dito sa unahan ning palit og santol, ning palit ko kog dragon fruit, ning palit ko og Chinese pichay, ning palit og kalamansi, ning palit og sili guys, upat ka buok 4, tagpiso buok. Nya diri ko spikas tindahan kay kahon toyo din ni sibuyas nga dahon. Kay mo algi na magbulalo lagi ko no hay mi. Ning palit ko diri sibuyas ra gud ang toyo pod. Ning palit ko og mais guys, aron napoy mais ba kunyari. Kunyari butangan na mag mais aron kunuhay ingnon nga mulalo jud siya. Nya karon guys, ay person kay maglagot-lagot man jud ko aning maghununa ko nga naa as murag ang paminaw gidali-dali ko niya ba. Ingon siya, pagdali kay naiwan ni ko bisa pabubunog ako handok anang wana na ngano magdali-dali man jud ka. Sig unsa ra jud ingon tara ni uwan basig kuan. Sumo ni guys, kini siya guys, kini ra gipalit 20 pesos ra gud na siya. Nya ni pat ko hipon guys, balik 100 daghan na daghan ang 100 niya. Ang ahon tuyo ato guys, aho to siyang butangag kamunggay og tangad unya butangag sibuyas dahon kana. Pagkalamias ka di ko magkilaw kay og ahon kilawon murag musukol kay dagko na. Naras mil dagwat na guys na. Anda mo tagana na siya kay magdali-dali lagi na. Perminti magdali-dali. Di ko ganahan, murag taglubat-lubatan. Nganik purma guys, alis sa mga tanan niya, mauli na mi guys. Ang uban guys, napasasako ang ilang mga tinda, wap adon nila ihuwad kay sayo palagi. Oh, tanawaruhan kaayo. Marto guys, babay na guys, kay muglinay na miggamang diri guys. Inahina naggamang kay, wap abay ako matuog sa gamay. Matuog pa ko inag-uli, bye bye.